mama dari ba? Makatos mamang. Hey, mama! Mamang! Uy! Saan naman? Pud! Nangita kolektor sa imo. Agay! Ha? Di kolektor? Oh! Uy! Sudra, sa pwede lagi na niya balibaran ki. Balibad na lang di ka ma. Tanaw sa ba? Tanaw ba't sinapa siya? Palagi siya. Uy, ako adira. Hey, muntago sa agay! Mama, sa pwede na niya balibaran ki. Agay! Saan naman po? Nangita si mga arawan. Pagdali pagtago na. Dara ka! Ay, pagsabangan ako ha! Uy, asa mo mama? Asa mo mama? Ay, nga naman? Ano yan? Tapos yung utang. Agay! Ay, tinawa lang dito ka. Thank you. Agay! Ante, maningil ko sa mga utang.